Samtang 12 ka mga individual ang naaktuhang naggamit og shabu dihang mipahigayon og bypass operation ang masakop sa City Anti-Illegal Drugs Special Operation Task Force kagahapon sa hapon sa gikanahong usa ka drug den sa Barangay Sambag 1 nining Dakbayan sa Sugbo. Usa kanila giingong magtutudlo sa usa ka pampublikong tunghaan. Si Luan Merondina sa report. Sa matag bungbong og suok ning maong panimay, mabasahan kining mga pahimangno. Pahimangno dili lang sa mga dayo, kundi lakip na sa mga regular nga mibisita sa dapit. Dayag ang hinungdan sa pagpaskin sa maong mga pahimangno sa mga nakitang tinfoil sulod sa trash can. May gibitay usab nga painting sa tulo ka mga lalaki nga makitang naggamit og gidiling drogas. Ang dapit gihulagway sa mga sakop sa City Anti-Illegal Drugs Special Operations Task Force nga usa ka drug den. Gani inaaktuhan sa mga operatiba kining 12 ka mga individual nga migamit og gidiling drogas. Dool sa South Bus, so ang parokyanan niya in and out gikan og other areas kay as you can see dili man ingon nga halata kayo nga kuan nga drug den gid sudlanan kayo mga concrete nga balay. So tago siya. Usa kanila ang 34 anyos nga magtutudlo nga si Jermil Sasil Sanchez. Nagdumili pagluwat og pamahayag si Sanchez. Usa sa mga dinakpan mibutyag nga nangita lang siya og boarding house. Bangwat ko kalibutan taon na ni sir kay gano. Ang akong tuyo dali kay nangita ko boarding house nga nangita ko sa tag-iya timing maninaw itabo ginani. Susama usab ang pasangil ni Archie Roma, 33 anyos, tag-iya sa Panimay, ug mo'y usa sa mga subject sa bypass operation. Nakuhaan si Roma og mga pinakete sa gituhuang shabu nga gibanaban mo kantidad sa 150,000 pesos. Nakuhaan usab siya og usa ka caliber 38 homemade snub-nose revolver. Dili na tinuod ma'am, boarding house ni ma'am. Mga boarders ni ma'am. Lakip sa nasikop ang gikatahong luyo-luyo ni ini nga si Bayani Alcomendras, 52 anyos, taga Luray 1, Toledo City. Gabi na nagpakuyog na ko Danilo ko no kung ani ko di man ko sa Danilo. Nyan manday gani ko sa balay ono, daghang panghugaong kamot. Ang dula niya is from certain Bacol, from A. Lopez, then connected gihapon siya sa Mountain Lupa Group. Luan Merondina, Balitang Bisdak.